Mayong buntag sa mga Bisaya diha. Nanasad ko dire sa gamay nga farm. Mo ni gyud nagbuild ba. Kinanglan dai ni semento dai kuno flooring. Aw di man flooring, rooftop naman ni. Bason lay kuno tubig gini ka. Adda-adlaw sa kasimana ni kay mugahi kuno mayo ning kuan. Nya kuan man ni mga 8 meters siguro. Gikan sa ubos. Gigamitan ni nahog motor kaya ro musaka diri ang tubig kay kato nakita ninyo tong tangke nga 7 meters naman to nya. Dito kasaka kay mas taas man eh. Gamitag motor. Kita ninyo na ang kawanangan diri sa Umlands. Diba? Kadto nga naga-blow-blow layo na ang tanaw dagat to. Diba? May mga tapad rin nga farm. Napoy resort po diri tapad. Napoy bulkan. Kita na dyan na bulkan na. Pero tingin nita no. Ani ni kasayo dre nga kasayo balikan ingani ni kainit kadto basta kuan pa. Sadyo pa. Sino nay na sojo pag motor dito sa drum. Una og napukuan eh kay wala may tubig sa drum. Hunong man. Unda na lang ta muna og undang ning agas kini. Wa man tay welding ron. Jang hapon na mag-welding. Og ganahan. Og day ganahan, ay kay agahon 3 days bakasyon nga gigamit man. Ito nga sa adlaw. Ana ra na mouse-mouse ug mawi ba. Kumusta na mo diha? Larry boy, kumusta mo diha? John. Unsay balita da sa Sulpi John? Lockdown gihapon. Hinay magtubig. Murag wa na jud siguro nasodok siguro. Ang paminaw. Maguba tong motor. Manay giingon nga abroad pa more. Awa. Mo nay sa unang bobo-bobo kurang mangga na mo naka wanang ning pader pala man sa farm. Atay bahay na sa ato eh. Balaan mo. Nya ako ang putlon kay ako ra mo tong ipakitang kawanangan. Kawanangan diri. Kay na magkus taas. Daghang salamat sa paglantaw ug mayong mahaw ninyo ug may pangpaniudto sa Pilipinas. Kita ninyo anay bulkan diri. Bulkan nga nagusa di pareha ng dughan nga iduhay bulkan. Nya ako nang putlon, daghang salamat sa mga naglantaw. Ayaw kalimot sa pag-subscribe sa akong channel Gani Dutulyo Vlog. Basta ayoko na ako sa sunod nga buwan makapalitag cellphone silupin puno nga ang cellphone
mapuno, silupin mapuno, ang gibutang dahil USB. Kaya ba mo USB? Ulo sa baboy. Og dili gani cellphone, laptop, lapad nga tupperware. Mga pasiaw ug kalingawan sa atong kinabuhi diri. Isang perting inita na. Hala, kayod, wad-wad. Mora na akong ikadalit ninyo. Sa sunod natong pagkikita, mga katuslok. Daghang salamat og mayong adlaw og amping tanan niya sa Pilipinas. Kay nag-lockdown naman pod. Diba? Mara na akong ikalagad ninyo. Daghang salamat babus. Mara na ayaw kalimot. Daghang salamat babus.